Hi ka mga hello guys! It's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So katungwa pa nakasubscribe, palihog ko og subscribe Alma Joy Vlog. Then pindutan na sa ninyo ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga bag-o nga mga videos. Okay guys, karon guys, ni ay abot nga mga parcel. Wa ko kasabot nga ingani kadaghan. Mo na guys nga ako ni siyang gigi-vlog kay matod pa sa akong duha ka anak, dili ra man kuno usaray nagtag-ija ani, pero ang gigamit nga address is si Chodoro Asilom Jr. Nganong Chodoro Asilom Jr. man? Injong man to sa ko. Kang tatay nga cellphone. Injong tatay gigamit nga address without permission sa injong tatay. Kaadyo ninjo, maadyo kay di adiri ni gisen sa balay. So karon guys, ako silang pangtanon kung sa ingani kadaghan nga mga parcel, ako silang pangutan o kung kang kinsa ni para asa ni nganong ingani kadaghan nga mga nganong ingani kadaghan nga ilang gi-shopping sa nganong ingani kadaghan ilang gi-online shopping unsa ni siya nga mga bagay-bagay nga ilang gipamalit ug pila ang cost ingani kay basin og diini sila nanguha og kwarta although pangwarta na noon ni sila basin og nahurot na kwarta nahurot na ilang kwarta nga hinatag sa ilang ujuan. So ako akong isure kung ang kwarta nga hinatag sa ilang ujuan or katong mga kwarta pa nga ako kung gipanghatag sa pag Christmas to no gihatagan pa mo atong lula no gitagaan mo ingatong lula pag honor ni 500 kanang kuya pag graduate nimo sa grade 6 ayaw sig arsa-arsaanan aw sa mag-arsa-arsa maning ana wa na mo kwarta nahurot na ning ngani kadaghan usa ka planggana nga online shopping ako ning kuanon kung kinsay tag-ija ani kinsa may tag-ija ani ako oh Chodoro kung pila ni ang cost ing ani iyang na-spend nga money. How much is this? Pila man eh. Nahurot na gid imong kwarta, wa ko kakita kung pila. Asa man tudloy ko? Pila imong gibayran? Wa ko kakita. 300 something or kwan. 319. Oh, 319. O, ano na, open na. O, open na. Ako makakita sila. Wala ko ba ng 319? Para asa man na. Ang ganong cellphone man lagi. Wala. Sugal na sa cellphone. Cellphone na? Ha? Applicator. Ganahan ko ng siguro to. Ay, ganang butangan na Ay, rin so sa cellphone. para asa man eh. Das Munibila. Ha? Agoy. Asa ni? Butang ang cellphone sa Munibila. Sa- Unsa man eh sa accessory sa imong bisikleta. bike? Oh. Butang ang Asa man cellphone. ibutang? Just mundiya sa kuan, Leo's Ang bisikleta. cellphone ibutang na rin. Oh. Ah. Oh, Leo's Ambot basta bisikleta. na. Ja iingon na sa Oh, bike. Bye. okay. So iya din ang accessory sa iyang Oh, bike. Mao na dali nganong imong gihat tagaan og bike. Oh. Manit ng accessories. Sunod kinsa man eh? mo na siya contact ni Henry. Chodoro Junior gihapon 84. Kinsa man eh? Aho. Oh, kang Kuya Saki. 84. Nganong 84 man eh wa din ni apil ang kwan. Kanang shipment. Free shipping. Free shipping. Unsa man na benta na wa? Unsa ni? Ay, ako ni ipon pinailang na spin nga man eh. Di si Berto nagsamok-samok. Kanahan. Ayun, bagsap. Ako may director. What is Director. this? Niyon na day pagputa. Oh. Ikuan mo Para asa man din na? Sa mousepad. Mousepad ay mousepad. Educational ning kang kuya gamit sa eskwelahan. Kini kinsa man eh? Kay ako ning ipon. Ako. Pilay gibayran. 350. 3. Urot na imong money. Purot na.
Nganong himpalit man ka nga na may hinatag? Yeah. Ganahan na siya. Mo de, yung ka, di ka mo palit ng ligoy gini. Naalagay ko background. Yung isa, kokol, yung burger na siya, ay. Helmet para sa accessories ya po silang bike. Masama, gawa po po. Ah, ganahan. Pinindot ko color. O nindot na. Oh, di sakto naman niya sad. Katugang nul kita ko ito niya. Jacket ikon. Oh, napasiso. Oh, di ko din. Oh, anam na dilikod. Asa? Kani ba? Anak mana? Kani ba? Anak. Eh, Usam na siya. adjustable niya. Adjustable. Kini, yung sa mana eh. Awan ni Kuya. Ya. Nakakwarta ang GNT pirme. Ya, ato ne. Oh, suksok na diskidit. 210. Ato na. 210 re? Sana. 210? 201. Oh, 201. 201 kan kinsa man na? Ato do kayo. Amo duha. 201. Tunga man mo. So, Kay angkan eh. Tag 100 mo. Tari kang kuya 101. Nasa. Katag na. Uy, wala din kuan ka lang. Ring. Himili uro ko extra. Extra ni si Virto. Og Ah. Ah, ano? Ako may inspector. inspector pa ko nos Virto. Angkan. ha? Ay, bakan. So, angkan ni guys. Sos Ginoo ko nganong namalit mo inganing mousetrap. Ayo saba. Naminang mga ite. Oh. Sama na butakan na sa kutsara. Sabi ko tsara. Duha ka bo. Tanong. Asa mo na yung bubutang ka? Sa ilaga nila. Yung, ay, manatagin mo binuhat niya eh. Na, lupit mo sa online. Kung sugar magpiti ka to, suyaan yung panday. Asa ba na, nakagubito mahal na yung madlok nilagaan to. Tinuod bitaw guys, nagimo bitaw ko og mouse trap. Oh, Nya sunod kusog ang pitik. Oo, madlok nilaga. Kuha kay pareha. Sunod, unsay sunod? Siyempre. What is this? Akakaki na sad. Unsa naman po ni bulong bugat man ni? Patos na. Di ako mana. Sus pilay payment ani 211. Scientist mo. Dara. Oo, nara. Anja, mao na ni mouse trap. Mao na ni ilang gipalit my god. Ginoo. Nagtuo ko kung sige pamalit nung sa mga Ayo lagi sabak. Lagi sa balik ito. Kay ba mo guys, ang amo ra bang mga RIT kay arang hanas. Pero madlok sa imo ano. Sa imo dibuhat na. What is this? Unsa man ni? Sayhan na sa kuan di ay. Mo din ni dipalit di ay sila na bike. No, Ha? sayhan na bike. Sila nas bike na. Oh. Sila na siya kod. 200. Ginoo ko. Tungod laman Baby. naka. Abi ba? Ana man siya kurma. Ibita yung liog. Sige. Diya asa mo po na idukdok nimo kude. Di buta ka ko lumag. Mura man tutoy sa bata. Ay. Biberon. Baby Baby sa roll. kuan na buta ka nagbisikleta. Ang tubig. Water, batol, Oh. water. Sa mga ay, nana day cage daan. Ano lagi? Pakapin ning cage. Dito ko ilang na kay tama iya dito. Bukal mo na yung dali. Di, guba na mong gudtong tuwa. Gani, how much is this? Mampud. 200. Kinsa man eh? Imo. Oh, mauna ni. Oh, ako. Nawa na jud di ay nahurot mo man. Kurot na, lapas ay 1,000. Ako ang nag-opening kay ako gi-check kung Sama siya. nganong ako ang nag-opening guys. Ako gi-check kung unsa ang ilang gipamalit. Ano na? Sama na. Kuan lagi sa bike. Sama. Chain ba? Kano man po ni na may pangpa. Kani unsa man eh? Kuan.
Ya, abi ko gamay ra. Dako di ay. Ay, sige mo ako pang... Sige. Pang brush ni sa bahay ko. Shhh! Sige kayo. Sama namin. Pwede Pang- naman kuan. Mau ni Berto. O, lupig ka Berto. Nasi gay pang brush. Kaya sa skila zero. Ibang brush na sa kilay. Scientist yung gawagod. Naalagi usahay mo yung mga nonsense mo yung mga usahay ng nas online. Ay! Ano ko? Ah, Pwede. Pwede. Asa ba? Unsa ba? Katubang mo di pakita sa to. Unsa ba? Ah, 58 imo na? Di. Uy. Ano naman mga brush ni pauna ninyo? kuan. Ana lagi na. Oh, nipad di ay Oh, di. oh, di ay nipad. Ay, ginoo ko magbayad naman siguro siya. So, Nalugot man eh. mo ni iyan. Pinakalas nga opening nga ilang online shopping. What is this? Stickers Ha? para sa bay. Stickers ko kuno. Ako ka dyan gi-check kay kung sa ilang ipang online shopping nga mabasig maway mga nonsense. Unsa? Mao ni sticker sa imong bay color black. Color black man lagi na. Unsa man na oy? How much is this? 37. Ay, ginoo ko lang tawa pa sila sa ilang ipang online shopping. Unsa nun niya? Yeah. Uy. Black ang Ale kuya. black ang bike, black food ang sticker. Unsa man? Black ang Black ang bike, Black food ang sticker. na mauna ni Ron lagi. Na si kuya nakatawa nimo. Dad say ako guys, wa sad po ko magpalupi. Okay. Okay guys, di asad ko akong i-open nga gikan sa fresh from America. Salamat kaayo Ate Bibi sa imong pag-offer naho nga kanang mga mug or gagmay nga teacup. Shout Indo- out. Oh, shout out kay Ate Bibi Nairi. Okay, salamat Ate Bibi sa imong pag-offer nako nga mga items nga nindot kaayo. Okay, kumusta mo din na ay stay safe. Okay guys, mauni guys kay gi-share ni Ate Bibi ang iyang mga kanang iyang giganahan nga mga butang dito sa Amerika nga iyang nakita. So iya kong giufiran nga mukuha kuno unsa ba kuno ganahan ba kuno ko kay nang hinayang siya nga barato ra kuno kaadyo unja mga vintage tagsaon ra kuno ang vintage nga butang nga barato ra. So it means kung vintage gigamit pa ka ni sa second hand na ni. Na ang branding ani guys is Corning New York, USA, microwavable. Oh, nindot kayo guys, oh. Corning, USA, microwavable. O, pang teacup ni siya, nindot kaayo. Okay, naklaro ba? So, very nice. Mag-teacup ta. Inig, human og kaon. Char, nindot kaayo. Ako ning usa-usahon og open. Kung pila kung December ni sila og color. O, tanawa guys. Aron makasure mo nga gikan pa dyan sa Amerika, ang giputos nga newspaper is ang giputos nga newspaper o si gikan sa Amerika. Sakto ba? O naalay o mao ni ang ilang newspaper gikan sa Amerika. Iya ko nang na-attach. News makaingon jud ka guys nga gikan jud sa Amerika. Kay ang gi pustan sa mga teacup is international newspaper. Wa man is Pilipinas. Wa man is Pilipinas o ilang mga dagway dire o mga Amerikano man nga na sa news. Di ba? Makaingon jud ta nga gikan jud sa Amerika kinsa man ni siya. Robert L. Lawrence, Robert was 63 of Allentown, passed away. Uy, nangamatay mo diya. Unexpectedly of a heart attack on September 30, 2020. Born in Allentown, he was the son of the late Walter A. and Roberta Gat Lawrence.
Robert is survived by his loving wife of 30 years, Patricia Tatum Loris. Bob will remembered as the consummate family man and incredible friend. He was 60 years young and also close to the seniorities he was looking forward to. As a younger man, he was accomplished athlete and very active in the local sport scene, particularly basketball and baseball. He will forever remembered as Bob Lawrence, the man on the spot. Uy, nangamatay hindi ay ni. O, di, see? Makaingon jud ka nga gikan jud ni sa Amerika, kay Amerika pang newspaper. Gi putos. Di ba? Amerika pa ang newspaper nga giputos. Warning USA. Microwavable. Okay? O, pwede ni i-microwave. Butangan diha og cup coffee. Kay lain din ni siya color. O, kare lain to color. Vintage. So it means ginamit na lagi ni Saki sa mga dato. Basta vintage. Ingon si kanang ati ang nagpadaingon ingon si Ati Bibi nga nagpadaan ni nga sayang kuno ingon siya sayang kuno palit kay sayang nang hinayang kuno siyang kay barato ra so wa man lagi kuno sa ato ning ingani ka kining mga tikap na style di ba man ingani sa ato nga ingani ambot lamang kahapon sa kanang ambot lamang kahapon sa mga mall or SM or Robinson wa po ko kasabot kaayo kung naa ba kahapon ni ingani basta kining ako is original jud ni nga gikan pa sa Amerika. Original jud ni fresh from America. Fresh from fresh. Koreksyonan ko sa akong anak. Yes, lain-lain din ni siya design guys. Actually ganahan man gud ko og mga tikap. Pero wa pa lamang ko'y sudlanan nga mga kanang aparador. Mangita pa ko ingani og asa ko mag aparador. Oh my god, very nice. White kaayo. Apa 1 2 Eh. 3 for only $2.99. So pila man pud ni kuya? $2.99. Kanang O $3, $1.50. Oh, imagine nagahong $1.50 di na usa. Oh my god. Fits perfectly, guys. Sus ka nice. Na basura na mi dire. Basura na. So, Pila man din ni kabuok ko para ba kung nangutan na po pila ni kabuok. oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Di? So nice ka. Ganahan ko sa white ate, pero ganahan din po ko sa uban ate. Bipila man din yung white ate. 1, 2, 3. Murag maog man tinga, murag maog jud ni na. Wa po ko nagpalipig sa akong mga anak. Kay na po ko'y akong gi-opening nga. Fresh from America. Kuan ni day ate 7 ka white. The same design. Kailan jud nimo nga porcelain ang iyang quality. Kahuman. 1, 2, 3, 4, 5. Uya sa man tong mga kuan. 8 ka kanang ingani nga color ate. Aw di day. 10 ka ingani ka color. Ay lain din ni. Aw di ay. Balik. Chucho. Six nga na ay bulaklak diri sa
daplin diri sa ubos. 6 nga naay mga bulaklak ingani nga designs. 6 ka buok. 6 pieces. Anong hindi ko na i-prepare? Oh. Kung 8 ka na ay mga blue. 8. So 8 nga na ay mga design nga blue. 8 plus 6, 14. Pila man ni kabuok? 8 plus 6, 14 plus 7, 20. Plus 6. 7. Aha! Kaya ba na ko 7. set up? Naka-set up na ko! 7. Oh. Kaya 21. 21 kabuok. 21 kabuok sukat. Barato ra gihapon nino. Kay kung tag $3 sa America. Amerika, kung $3 sa kung $3 usa ingani, i-round off na lang nato kay $2.99 man ang usa. So kung $3, 150 usa. Hahaha, got you. so 150 times 21 pila man? Oh, 3,150. Kung tag 150 usaan ni guys kay kung $3 times 50 equivalent of piso, so 150 ang usa. 21 man ni kabuok, ang mahitabo nga niyong tangahong bayran is 3,150. Pero ang ipabayad ni Ate Bibi sa ako is only 2,350. Imagine guys, naka-corning wear na ko for only 2,350 original from USA. Klaro ka adyo nga original kanang dili jud siya basta-basta nga mo mabuak. Dili jud siya basta-basta mabuak. Oh. Kay bisang vintage siya guys, wa gajoy ka kuan way mga tatsa sa baba. Bisan dire. Kuan gadyo ka adyo hamis pa kaayo. Salamat ako dako kog pasalamat nimo Ate Bibe sa imong gipa kuan gi-share nimo nga blessing kay kung buto naon wa ra nis imong kahago nga imong gibuhat para diri nako. Okay, Ate Bibi, salamat sa imong kaayo diri nako. Okay, salamat. Okay guys, nganira ko to bang atong vlog for today. Katong wa pa naka-subscribe sa Alma Joy Vlog, palihog na ko og subscribe. Unja pindutan na pud ninyo ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga bag-o nga mga videos. Okay guys, bye-bye! See you on my next video! Bye-bye!